So what's up mga gaon, kuyogi ko karon sa atong cooking number 3 for today's video. Adiara chicken adobo. Tanawa na diya mga gaon. So ready guys tanda no. Ana na mga movements diya. So way dugay-dugay o bira din ta mga gaon. Ana na diya. Walang makan anan diya. Matik ba no? Kaon ta mayo diya. Burak mayo mga gaon ba. Sapa no. So ay mo kalimot og subscribe diya mga gaon na. Dramatic ba ana na diya pa 3 official oh. So tanawa ng mga hunat kaon na to diha mga agalon. Sapa na da chicken adobo. So adiray. Sapa na mga sampulan na to di mga galon. Diha na mo kita ang mga ritos to. So adira lagot kayo. Gikan panyanggi ba no. So mao na Sprite na mga sagol na to. Nay donut na apple ba no. Klaro kay gutom guys tanan ba sa. Sapa na di mga gaon. Ready na mga galawan na to mga movements ba no. Sapa na da, Sprite Silver's one. Sapa na mga dahon-dahon na to diha. Uban pa nabili no. Ang patis nakalimtan. Mantika, sapa na diha Bombay, di man makalimtan. Aho, sapa na diha magalawan na to. Sapa ni upin ni for this video. Manok gyapon, daghan kita pakuan ni. Kulba gani, sigil taga chicken na ni mga galon. Grabe kiway, dugay-dugay, burak din ta. Buong hiwa dito sa mga aritos na to. Anak na mga galawan, mga galon. Hiwa din ta dayon. Buong way, dugay-dugay. Sapa na, hiwaon na to daan mga galon. Kay matik naman na itong mga galawan da. Sapa na mga hiniwaan da. Walang kupas-kupas ba no? Nataka lang ba no? Awan mga hiwa da nga sinumpaklong tirada. Kulba yung naghiwa ba? Sapa na da buthon din ng Bombay din luto ba no. Sapa na da gas-gawas mugat panitan din na ditso matik ba. Sapa na mga panit ng mga galon, mga panit-panit ng mga kulba kay basa. Sapa na diha matik ni hiwa. Awa hiniwa ano kulba kay ba hadlok masamad ba maigong kamot ni hiwa. Awa na diha. Sunod ang dahon ng kuan. Muni dahon, nalimot siya nganin di dahon na mga gaon, basta dahon ni siya. Pampahumot ba no? Ana ng mga technique sa itong mga chicken adobo mga gaon. Kani po day. Buo ni nator no. So diara, so matik. Wala dugay-dugay. Tak-ang ni yun buong. Terus sayo ba ba? Klaro kay gutom kay ba no? Di namling ya buong klaro kay plaster pagtarong. Dara lingi na matik. Klaro resinyas naman. So diara. Ato na buat atong mantika ang kinakusgan na binatuyok ba no. Walang kakupas-kupas ba para matik ba. Sapa na mga buon pa mga galon. Luno din Bombay ahos din wala ang galawan matik na diha. Tanaw mga kaukaya na to diha. Okay nga kinakusgan ba no. Sapa to pagtaudaran. Na paing nga matik. Pwede na iluno dahil na nato itong chicken diyan din. Anak ng mga chicken ito luno na matik. Ano mga galon. Sapa na diya. Tugkay. Tugkay yun man. Tabunan din matik. Ablihan matik. Magic basa. Tanawa. Sultan ng mga galon. Bubuan din na natong suka. Parang naadayon. Saktor nga buo ko do. Patis ang nakalimtan. Sapa na diha mga buo na to diha mga galon. Para pakulor mo, papupuwa mo mga galon. Mao ni mga teknik diha. So patuturan to gamay. Buo din na to tong dahon. Adjust gamay kay. Kinapisat ang dahon. Buo na to tong pinagagmay si pangalan to limot ko mga gaon. Pero gamay-gamay nga kanang ginugmok ba no. Ato na mga butang diha. Sprite na ada itong mga sprite diha mo ni daglami. Apa na mga sprite mga galon. Matik ba no adobo chicken adobo with sprite ba. Karon pa ta kasuway ng mga galon experiment ba sa. Mo ni mga experiment ni Paok Tracy. Tara. Kuban to ko dito. Ablihan up 10-15 minutes matik. Tara. Adiara mga galon, good kaya itong chicken adobo mga galon. Sus na, ada resulta rin diha mga galon. Muna itong mga 15 minutes waiting sa adiara, sus lagutan ako ano lagot ba. Dugay-dugay haon din na ditso taburak buwang
Kaunon din na to kay gutom na kay tanan, lambi na kay kaon ba no mga galon ba. Ana na mga teknik diha. Gutom na kayo klaro kayo na wa. Ano na pag karaw klaro kay kurkurog ng mga kamot ba gutom na kay tanan. Awara mga sampulan na to mga galon, chicken adobo. Sapa na tong chicken adobo na mga galon. Sapa na Awaway dugay-dugay tara simhot sapa na klaro kay gutom na kay ba tanawa. Awa na mga gaon mga pormahan ba klaro kay gutom na kay awa tanawa. Awa na dia sapa na ano na dia mga teknik no sapa na mga teknik mga gaon sapa na dia tara sugda na tanawa klaro kayo nalilingi gutom mga nastanan lilingi dahil gaag chance sapa na magaon grabe kayo nagsungka ba no tanawa nawa na mga sinungkaba na to diha grabe kayo nagkaon pusa-pusa mga gaon sapa na kayo mga gaon pusa-pusa basa laksi mga gaon mga lawa na to diha ba sapa na diha tila pa